idol, na namin dire sa Colon. Padong sa 20 guys. So, Viva Pit Senior. Viva Pit Senior. So guys, dagan din yung mga tao guys. Mga idol. Guys, may nag-away. May naglalis. Ako mga kuyo guys. So karon mga kota padong sa 20. Ano? Hindi ba mulakaw nyo dyan eh? Alam mo, pas-paso na ito, maabot ang dali sa Pilipinas. Pas-pasta. Pas-pasta guys, kaya para maabot tayo na sa 20. So mga idol, guys, mga idol. Uy, gano'n tayo natin kayo? Pari ni Aki, kaya wako na iisip na yan. Kali guys, ganyan kami naabot dire. So maraming pamahaw. Dagan kaya nag-uwan. Halo, maliog, boleh tagtantang. Asa man? Ay, what's up mga idol? So, karon, unexpected mga idol na nakita mi sa akong mga exod. Vloggers. Say dami mo. Ako mga idol. Guys, namin sa metro. Unexpected, nakita nyo rin. Ano ba ba? Guys, so, matang sila guys. So, excited nila mo iba? Uy. Jandieraagas, bagat. So, asa na mo iba? Kuya mo?
guys, nanay gun. Tagay na, kuha ka sa sisiyo. Puro sila gwapa guys. So. Teka. Sila ang mga pinaka mapibigyan rin siya SINULOG. Hindi eh. Pit Senior! What's up mga idol? So karon nanami sa basa sa Padong Mrs. RP. Padong Mrs. RP. Agay! Ayun na guys, walang sa office. Moments later. So guys, nanato diri sa sa SRP. Nanato diri sa SRP sa Malacca raman guys. Dagan yung tao guys. Ingani kanindot og basta sinulog. So guys, dito sa babaw. Atong ulong gusto nila. Yes. So Manamig paway mga 30 minutes siguro. So akong ate kay kadali man mauli daw siya. Kay pasignet sa kinan. Isa magtaksi ka ni so guys. What's up? Karon guys, mauli ni. Mauli ni daray. Oh. Mauli na mi kay hapon na. So before mi mauli guys kay nagpa-print sa aming kuan t-shirt. Pa-print sa t-shirt. Packaging sa 7-Eleven. Giniling. I-package. Puno sa scotch tape.
Okay, nabukas. So, gutom ta guys, mga guys, mga idol. Mga idol, mga. Wow, amazing. Iya aja. What's up mga idol? So karon mga idol na sa balay na. So atong isabot gani nga mga tutag 20 wala kadto kay actually guys takhan ko tawo. Dita kasod umayo, dita kasod umayo, so 40 yung daganan tao sa 20 no. So nag-decide lang ni Adric Plaza. And after sa plaza guys nga ato ni og SRP in the lane. Okay, design ako ating nga manguli na din. Before minanguli, mapaprint with t-shirt. So, sa sige na magtuyo guys nga, mapaprint kami t-shirt. So, wala may pangkupula kung pangita. So, wala man guys, nihit kayo. So, nagabian mi sa nangaon mi og sa sibiniling giniling guys. So, mautang na sa video guys nga nakita ninyo karon. So, guys, and nagabian din mi sa pag-uli na mo, no? Karon, mga pa yung pag-abot ako dyan. Mga pa yung pag-abot na mo. Mga pa yung pag-abot na mo guys na. So, grabe ka po, grabe ka dukat. Pero worth it mo sa damang paglaan kay dali na ako masagli. And guys, so guys, thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. And God bless. Bye.
God bless. Bye-bye. Lean with it, dab with it, hit them fuck now stab with it.